matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pizza 18 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, usa ka lalaking nangawat og ligid nadakpan sa kapulisan. Nawala nga mananagat padayon panggipangita hangtod karong panahona. Mga biyahedor gipasidan-an sa Iligan City Police Office unsaon paglikay sa kawatan. Sa kauluhan, House leaders gikondina ang wala pagsurrender ni Harry Roque sa Quad Committee. Commander sa BRP Teresa Magbanwa nangayo og pasaylo human nga gibiyaan sa iyang barko ang Escudaciol. Bureau of Immigration ipasalig nga kasuhan ang mga sakop nini nga mapamatud-ang nalambigit sa pag-ikyas ni Alice Go. Gidaghanong ihap sa mga barko sa China sa West Philippine Sea mikunhod tungod sa daotang dagan sa panahon. Sa gawa sa nasod, Kate Middleton, gihuman ang iyaang chemotherapy treatment. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Hindu nationalist nangatake sa usa ka simbahan sa India. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, naghimas-himas sa rihas nga bakal sa Police Station number 1 ang usa ka tawong naaktuhan nga nangawat og ligid sa sakyanan. Alas 7 sa nakalabayng gabi nanawag sa kapulisan aron mangayo og police assistance ang usa ka concerned citizen nga taga Andrada Heights Subdivision, Barangay del Carmen, Dakbayan, Siligan. Kini human nga nagunitan sa iyang live-in partner ang gikaingong nangawat og ligid. Wala na madetalye pa sa taho ang kabahin sa pagkatao sa suspitsado, apan desidido ang tagiya sa ligid nga kasuhan ang dinakpan. May suporta ang water search and rescue team sa Iligan sa pagpangita sa wala makauli nga mananagat nga taga Barangay Punta Silom, lungsod sa Mantika o lalawigan sa Misamis Oriental. Sumala pa sa nakutlo nga impormasyon, nilawig sa kadagatan ang mananagat nga si Leo Tixon, 62 anyos niadtong Setyembre 11. Gilauman sa pamilya nga makapauli kini pagkaugma apan wala na kini mahitabo. Mao hinungdan nga gipangita ngadto kung gipangita na siya. Niadtong Lunes, giundang ang pagpadayon sa rescue operation gumikan sa kadagko sa mga balod nga dala sa hangin habagat. Nanawagan ang pamilya ni Tixon nga kinsa ang nakamatikod sa nawala nga padre di pamilya nga pagkontak ngadto sa cellphone number nga 0936-220-3670 o sa iyang anak o kaha sa Mantikao Indi Ararimo sa cellphone number nga 0969-227-6678. Gipasidanan sa Iligan City Police Office sa spokesperson Major Sandrix Panulong ang mga motorista nga i-park sa designated parking area o sa P-Park ang mga sakyanan og motorcycle
aron safety kini ning bagway lamang usa ka biyahedor ang nakawatan og ligid sa pakisusi sa kapulisan gipark ang motorcycle gawas og distansya sa mugna. Kasagaran nga mahitabo ang mga insidente sa pagpangawat sa panahon nga adunay okasyon tungod sa dagkong tapok sa mga katawhan. Prioridad sa mga otoridad ang pagbantay sa pinakadaghang tao nga lugar o hangyo nila sa publiko nga magmatngon usab sa kaugalingong mga butang, ilabi na sa kadaghan sa ila ang gikinahanglan nga bantayan. Abiso sa kapulisan nga dili ibilin ang helmet o ubang bililhon nga mga gamit sa motorcycle o sasakyanan. Iplastar usab sa pagparking ang mga sakyanan og motorsiklo sa mga designated parking area diin gwardyado kini. Ang dugang seguridad ang dili maghatag og kaygayonan sa mga kawatan. O karon sa balita sa kauluhan, gikondina sa duha ka House leaders ang gihimong nga pamahayag ni kanhi presidential spokesperson Harry Roque sa pag-ingon nga dili kini mo surrender sa Quad Committee kabahin sa gipahigayong investigasyon kalabot sa pugo, illegal drugs, extrajudicial killings o human trafficking o kini ang indikasyon nga guilty kini. Una nang gibanatan nila ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez ug Surigao del Norte Representative Robert S. Barber Roque tungod sa wala nini pagtambong sa pagdungog og wala pagsumiti sa gipangayong dokumento. Hinungdan nga subli siyang gipahamtangan og contempt. Una nang gidaig nila ni Barbers og Fernandez ang Philippine National Police tungod sa pagpatuman sa manhunt operation batok ang Roque nga gideklara na nga pugante. So sama nga naghatag og katinawan ang duha ka House leaders nga ang pagbalibad ni Roque nga makigtambayayong sa investigasyon sa Kamara ang nakapasamot nga maghatag og pagduda nga siya ang inosente. Kung walay gitaguan si Roque, dili kini kinahanglan nga magtago og isumiti nini ang gikinahanglang dokumento. Gipadayag ni Fernandez nga tumong sa komite nga masayran ang kamaturan busa angayan lamang nga limpyuhan ni Roque ang iyang pangalan. Gihingusgan kon gisigundahan usab ni Barbers ang pamahayag ni Fernandez nga kung nagtuo si Roque sa transparency and accountability, angayan siya nga matubang sa Quad Committee. Nangayo og pasensya si Lieutenant Efren Duran Jr., Commander sa BRP Teresa Magbanwa ngadto sa Philippine Coast Guard Palawan District Commander Captain Dennis Labay human kining magdesisyon nga biyaan ang Escuda Siol og hingpit nga mibalik sa Palawan. Kung mahinumduman, miabot sa 5 ka bulan ang gidugayon sa barko sa nasing bahin sa kadagatan aron bantayan ang teritoryo sa nasod. Sumala pa kang Duran Jr. ang iyang desisyon ang alang sa mga ginsakupan sa barko nga nagkasakit tungod sa kawalay mainom nga tubig og pagkaon. Gihimo ni Duran ang pamahayag dungan sa pagreport niini sa Philippine Coast Guard nga gipanguluhan ni Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban. Gikan sa Maynila, milupad paingon sa Palawan si Gaban aron i-welcome ang iyang mga ginsakupan. Sumala pa kang Admiral Ronnie Hill Gaban, nahimong malampuson paghihapon ang misyon sa 60 ka personel sa BRP Magbanwa sa naasong kadagatan. Gipatinaw usab dinhi nga dili kini tubag sa panawagan sa China nga biyaan sa Pilipinas ang maong lugar. Dili gayud nila i-surrender ang soberenya og teritoryo sa nasod nga Pilipinon, ang West Philippine Sea. Gisiguro sa Bureau of Immigration nga ilang pasakan og kaso ang mga sakop nini kon mapamatud-an nga mitabang sa pag-iskapo ni dismiss Banban Tarlac Mayor Alice Go sa nasod. Gihimo sa ahinsa ang pamahayag dungan sa gipegayon nga Senate Committee hearing kagahapon adlaw mahitungod sa sumala pay illegal nga aktibidad sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas. Sumala pa kang BI Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr. dili nini makumpirmar kung adunay miyembro sa ilang mga ginsakupan ang nalambigit sa naasong insidente apan wala nini gisalikway ang naasong posibilidad. Posibleng konsubling giugkat ni Senador Joel Villanueva ang naasong hisgutanan tungod sa pipila ka mga kadudahan nga mamahimong adunay mga opisyal sa gobyerno
nga ang sponsored sa Pugo o gipamugos ni Villanueva nga kung dili mapaundang o mapahunong ang kadautan sa Pugo, dili lang ang mayor ang kayang maproduce sa mga illegal ni ining binuhatan. May kunhod ang gidaghanong ihap sa mga barko sa China sa West Philippine Sea tungod sa daotang kahimtang sa panahon. Gipatinaw kini sa pamunuan sa Armed Forces of the Philippines kagahapon adlaw. Sumala pa kang Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Kini lamang ang hinungdan apan na wala nila gisalikway ang posibilidad nga mamalik ra gihapon ang maong mga barko. Base sa datos, moabot sa 50 ka mga barko sa China ang mipahawa sa nasoing bahin sa giilogang kadagatan. Ang nasoing datos ang sugod pa sa usa ka semanang monitoring. Luyon nining tanan, nakapalibot paghihapon ang mga barko sa China sa Sabina o Escudasol. Gisiguro usab sa opisyal nga padayod ang ilahang gihimong lakang aron maprotektahan ang soberenya sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni Princess of Wales, Kate Middleton, nga nakompleto na niya ang iyang chemotherapy treatment o nakasentro siya karon nga mamahimo siyang cancer free. Kini ang anunsyo sa pamahayag niya sa publiko human ang 9 ka bulan nga pagtuman niya sa chemotherapy. Gilauman usab nga siya makabalik na sa trabaho aron serbisyuhan ang publiko. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor og ang iyahang mga miyembro ang gikulata sa mga Hindu nationalist sa ilahang simbahan nga nangatake sulod sa ilang simbahan. Gituan sa mga katawhan nga ang naaswing simbahan nagpugos sa mga tao, mga katawhan nga makabig ngadto sa pagkakristohanon. Sumala pa usab sa mga Kristohanon nga adunay mga opisyales usab sa gobyerno nga niapil og ni suporta sa pagkulata ngadto kanila. Tungod niini, gipasidan-an ang mga Kristohanon sa lugar nga mag-alerto, magmatngon tungod sa kalihukan sa mga Hindu nationalist. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, karong adlaw ang sentro sa tropical storm nga Helene kanhi Pulasan gibanabana nga na kini mahimutang sa gilayong 1,115 km sa silangang bahin sa extreme northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 85 km matag oras nga dunay pagkusok-kuso nini nga 105 km matag oras. Nag-iro kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 km matag oras. Samtang ang hangin habagat padayon makaapektar sa southern Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang tropical cyclone outside par ang Hiner nga migawas na sa Pilipinas ang anak kini sa gilayong 405 kilometros sa kasagpang bahin sa Baknutan, La Union. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Ang Palawan, Occidental Mindoro, Antique ug ang ubang bahin sa Mimaropa, ubang bahin sa Western Visayas, Batangas, Zambales, Bataan, Pangasinan, Metro Manila, Zamboanga Peninsula, BRNM, Caraga, Northern Mindanao, Cordillera Administrative Region, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Visayas, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region ang makasinati og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa hangin habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 24 ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:55 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonibi. Magpasalamat og miingon.
Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.